So karon ang atong challenge, mao na pud ni siya ang tinikling challenge part 2. Pero ang nakalahi karon nga challenge kay kaubanay na mo, ya maghinungitay. So kaubanay na mo ha. So team Tatay Pisot, team Alimokoy. So mao gapon kauban ni mo Alimokoy si Ernesto. So una team Tatay Pisot. Una, ma'am. Ni kami tabiyog. Pagsabot magkisay una mahungit. Yeah. 1. Balik. Okay. 5 attempts sa gapon ha. Wawa nag-agi sa tunga. Nang layat ng lupad ban mo. Sige. Balik sa kay na slide. Balik kay na slide. 1, 2, 3 marong na. Okay. Sige, balik sa balik. Balik. Atim lang ni siya ma'am kay luga ilis mo kini. 10 attempt. Okay, 1 attempt na. Moy ti ko ba? 2 attempt. 2. Okay. Tatay Pisot pa yung hungit. Three attempt. Ay, kabugag ana ba? Bayat ana ba? Ana. Bila mo pa. Ay, kabugag kay ba? Ge. Ay, pikutay mo ha kanina ba to nanti? Ge. 1. Balik. Ge. Tinili. 1. Ya, pakai Ay, lagi habog ko ana imo ba kinugay maabot si uta. Ana ba? Four attempt. Ana na ba dana ba? Ana ba? 4. Dapat ikalima mo makalabang-labang. Kung imo 1, 2, 3. ana ba? 1 2 Duha naman ka. Duha naman ko ano dok. Oh, 1 2 ana ba? 1 2 ana. Oh, ano? Kayo ana na ba? Ana ba? Undang. 5. 5 attempt. Dapat ikalima mo makalabang-labang. Yeah. 6. Nagsigil lang bilangkad si Totong. Balik. Anom na. Nom na. Okay. 7. Wala na ko pre, nagigigi ko pre. Ikaw tong hindi ka ba ako? 8. 8 na. 8. Sige, hapit ah. Nine. Sige, balos, Totong. 9 attempt. 10.
1. Next. Team Ali Makoy. Ge. Kuha po dog. Kuha ni modernis to. Tising siya, tising. Sarang. Ay, ang kaliw to. Oo, ay, kapit. One. One attempt. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Balik. Wala pa, gibalik. Kiwa ka layat si Risto. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Balik. Isura rin mo. Balik. 1, 2, 1, Ay niyang tail ay sabay sa kuan. Sa kuyan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. To attempt. To. Ay niyang tail ay sabay sa kuan, kuyan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 3. Ikaw ito ko, ma'am. Ha? Kaya ang tiis sa man. Sabod. Yeah. 3 attempt. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 4 attempt. Please, matiisin. Sige lang kami. 4. Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 5. Aga, wala pa kayo ko ma. Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yeah. Okay. Ay, tulo ko. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 6 attempt. 6 na. Pila na? 6. Sura na. Kuha ang tangaban ang kuha sila tamo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 7. 7 attempt. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 8. 8 attempt. Eh, makaon dari ka lang. Sa mo wala lang sa gawas. Urot nang kandisal noon. Wa pa bikaon ro. 8 attempt na. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Nagsigil. Labang-labang ni Kirning. Sugit ako. Hadlok siya, pet and telasad. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 9 attempt. Last. Gawa din ang sud natin. Iso na yung TL kay para. Last. Okay. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Wala gyapon nakadog. Wala nakadog. So, continue sa part 3.
sige. Salamat kay Ma'am Bugay kay